Naligo. Ah, sus. Uy, ngita na taglay kagi an lagi man. Ngita lagi. Maor na gianan padung sa tuwa yang ngita pa sila. Di lagi kay mao ko sa mga silingan mo agi kay bawo na sila nga. Binuhatan gina nimo, di ka magwaw-waw naunsa man ka oy. Unsay binuhatan? Nga ako ra sa tong gibuhat gusto ka pobre kay tapulan mo sa kamangita og trabaho Oh, di sa ako na pobre. rin nangita Nya. paagi. Mao ni nay rason day imo ibaligya ang akong duga. Di ba na preso ka? Na unsay gusto nimo ako ang pagababay ako ibaligya? Oh, ayaw sa nakuha sa na oy. Mo gani na suko-suko pa ka na ikara. Di angay sa mohatag sa mo. Bubayin sa kanako taon oy, naunsa man ka? Oh lagi, wala tika pahini og kwarta pero gipakaon sa tikag lami. Kading pakadaw man tika kanang sustansyado aron daghan sa tag ipagawas pod. Mao din ano, mao din na imo. Ako wa jud ko magtuo nga ang ako ha din duga imong baligya. Mao din na ikagabi no. Magsige kag pangambiyadas ko ah. Oh, sakto na madung. Magsige ka ganana. Pugo ni mo mayo nga isaw pagbaso na unsa biyan nimo. Madung ba sa silingan ba? Kining muti pa sa taglay nga agianan imo. Wala lagi nang agianan lagi mo uli na ta. Sige sige uli. Basta ha, ay na nag-usba ha. Di na ako gusto nga imong ibaligya akong duga. Oh lagi, oh tama. Ay, asa? Balay ni Mars. Ang pagtaod ako si pangita akong balay. Ay, di bangta. Kanang katulsol ka sa ila Mars ti? Ay, si Mars? Okay, Oo, nga nagkuan naman. lagi kog kanang duga ti oy. Ay, mo palit sad ka? Oh, mupalit sa ko ba? Ay, tinuod ba jud dito ko nakapalit niya. Oh, dito ka nakapit 3 years na may sa kong balot ti. Oo, ako jud ka nabuntis. Oo. Ay, suway nga to sa Mars pero Asa may lalapit? ilang balay to sa unahan pero suway lang og namaligya pa ba to siya kay na nadakpan man to si Mars kay ngano, why permit wa ka bayad sa tax. Suway lang nga today. Malasa, ha? Di suway lang nga to lang silang balay kay basig na namaligya pa siya balik. Asa sige ti ato na ko dere. Asa man dapit di ay ti? Asa Asa ay, ako gingon nimo? Unahan gani, unahan. Unahan, ah, unahan. Basig na po to sila kanang kuan sa kanang hearing aid ba. Palit pod, una lang ko. Dali na. Diray lang sa ako oy kay init kayo diha. Kaniya pa kung kay mauwaw ka nya. Ari sa sod para di ka mauwaw ba sa mga silingan. Unya na lang musod ko ari lang sa ako dire. Sus, kuya ni mo ni kasuda dito ka. Basta mao na to ha. Dili na ko gusto nga mabalik nimo bisyo nga nana kay sus. Oh, lagi pasensya na lang lagi ka. Pasensya dili to na ko usbon. Murag muhang kwarta ra ba ilukat ako ara ba. Sus, bahala ulit ka da. Sige, lumara sa wa mabulahan sa akong pangita. Sus, kapoy. Kalakot kasiha. Ayo. Oo, si ato. Dere ang balay ni Ate Mars, ani Mars. Ah, yes, day. Ako. Oh, Ako si Mars. oh, ikaw. Oh, ako jud in town. Ano? Nanti ay. Na to koy kuan ba? Maunsa man? Ligya gyapon ho. Duga. Ah, oh, maligya ako ito day pero pasensya. Ning hunong lagi ko day kay kung nakadungog ko sa kuan. Ay, baka ko alam din na siya day kay na gani illegal man di ay na kay wala lagi tax lagi na. Wala po ko magparehistro. Diba ka kay og pila ka bungtod ako ang giari dere de. Kulo oy gud nimo Ya, no. igari na ko wala di ay. Unsaon man man Te ako te ganahan jud ko bibi te kay ngano 3 years na mi kasal sa akong bana te pero wa jud te. May labs, unsa na may labs? Bana. Ay wala may labs oy. Di pa giinati ka ha, dili na ko nang butanga ha. Oh, naa kita nang tanan pero akong gibalibaran. Pa, pauli na, pauli na, pinsa na. Oh, sige akong papaulion. Kasi pasensya na jud, pasensya na jud kaday ha. Iya. Ay, isa. Kuha niyo lang kuya ba. Unsa tay? Unsa may problema tay? Sige na ya, bisag gusto lang kabukya. Sige naman, maluoy sa taoy. 3 years na sila nagtipo, mawala pa eh. Anak, di ko maluoy. Wait, ay tayo makasabaan. Ay day, abi nimo day. Wa may muhumo nag baligya oy. Sige, sige ko ay. Ingon ka. Ingon ko nun. Oh, ingon ka, dili na pwede. Di. Pwede, malas. Pwede. Ah, pwede. Dayon, at kita. Ang unya. Sige, isa na ito pag kanang pag-anak na itong ganan. Ay sa, ayon na. Unsa Day, batik yan ang isuod pa na tog baso kay basig mahupas na ba. Oo, Na mausap. ako'y bagong idea day. Unsa man? Press jud na siya, press ko kayo. Press from the farm. Ano ka na nindot? Ano day? If your inject lang nato day. Okay, jud ko ana iya. Okay ra ka anak. Masukod biya ka nga ibaligya ang imo pa na ana. Okay ra ka anak. Ay, okay kayo may love. Ato na day. I-direct lang nato day bagay. Oh, sure ka. Wala na nagawi ay ha. Basta Oh, na-continue ang negosyo ha. Oh, lagi. Oy, ah, sige, Day, sige. ato lang i-inject day. Oh, sige, sige. Sige. Di, pasiyo. Ampay po is hangol. A few moments later. Dutag na akong daghan ng negosyo ha. Ay, sus. Oy, oh, ni Manas. Okay na? Grabe my loves. Sulit kayo. Ah, kat na. Wow, basta. Unya, day, okay na? Okay na jud te. Oh, sige. Pero unsa may patakananan ni ti unsaon man ni kanang Oh, ang bayad. bayad oh, about sa bayad. Ah, wala namang mahatag day sa kung pares ang bayad. Wala. Ah, sige, Unsa may ah, sige, panan sige, eh? ari na lang. Para dili milugi, di pud kalugi. Balik dirig bayad ig sure na jud nga nabuntis na ka nga nanay sutiki na diha. Mas okay pa na Kay yun, wa ana. pa masudlan atong husband. Oo, sige. Ano na to ha? Ah, sige, aris ako ha. Salamat Sige. kayo. Oo, Sorry, sige, jud ako may pag-alin. sabayan. Pila ka buntod. Oo, ay sa pa yan. Sige. Ayaw kini negosyo. Ganahan.